Rain or shine, the show must go on. Moki ng pamahayag ni Cebu Provincial Tourism Officer Maria Lester Marty Ibanez. Taliwa sa kabalaka sa posibleng pag-uwan atol sa adlaw sa Pasigarbo sa Sugbo karong tuiga. Ilang gipasalig nga dili kini kapugngan. Gibutyag ni Ibanez nga human sa duha ka tuig nga hayatos, dakong pagpangandam ang gihimo sa 50 ka lungsod ug dakbayan nga mosalmot sa maong kalihukan. But we all know that if it is festival, it will be rain or shine. It's always been a practice. Even sometimes sa kasway namin in Sinulog, nagi typhoon. So again, rain or shine, the show must go on. Ang preparations sa atong mga LGUs has been very, very big, no? When it comes to the Pasigarbo, since this is a big comeback after the 2 years hiatus nato sa atong festival. Gipasalig usab ni Ibanez ngang ipatuman nga signal jam didto lamang sulod sa Cebu City Sports Center ug dili na maapektuhan ang dakong bahin sa dakbayan. Ang ato ang kuan sa signal is not for the whole of Cebu. It's just basically on the area, the same as what we always do with Sinulog on other nato nga big events when we have of course higher officials. Samtang nakig-alayon sab ang Cebu City Government sa pagpangandam sa kadalanan apil na sa seguridad atol sa Pasigarbo sa Sugbo. Had a coordination meeting with the province QRT and the city, no? We're not only talking about the protocols sa different nga areas nga asa sila nabilit karon, but also the security and safety, no? Sa response na usa na sa among gitan-aw, ma'am, no, ang uwan. Wag giming lagi niya na ug moabot man gyud ang uwan, ato ginandawaton sa Sugod karong adlaw, moabot na sab sa mga tunghaan ang pipila ka mga performers ug representante sa ubang mga LGU nga moistar sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan. Usa sa 29 ka mga tunghaan nga nangandam na sa pag-abot sa mga contingents maong Zapatera Elementary School ug National High School. Gitataw sa Assistant Principal sa Zapatera Elementary School nga si Ronald Navarro nga migahin silag 30 ka mga classrooms nga magamit sa performers ug propsmen. So, para na ako, 100% na ready ang Zapatera. Ang amuan na lang, ang ginagmay na lang gid kayo nga kanang pagbahin na lang sa parking area kay para dili sila mag-ilog bitaw kung asa sila mag-park kay naramtay enough space pod para sa mga parking area sa kada delegation. Actually tulo na hog og tulo diri sa high school na may tuburan sa high school. Ang amo atambuelan og danbantayan. 5 kaadlaw na lang sa dili pa ang Festival of Festivals, gipangandaman na sab ang ruta alang sa street dancing nga manukad gikan sa Cebu Provincial Capital paingon sa Cebu City Sports Center. Magsilbi sab nga assembly area ang Danim Velas ug Birama sa Barangay Guadalupe alang sa mga contingents. Ang maong mga dapit gipaabot nga makasinati og kahuot sa dagan sa trapiko dayong Domingo. Gihingpit na sab sa mga organizers ang preparasyon sa stage sulod sa Cebu City Sports Center kung asay pahigayon ang ritual showdown. Giklaro sa Cebu Provincial Tourism Office nga 10,000 lamang ka mga tawo ang tugtan nga makasulod sa venue. Limitado kini sa pipila ka representante sa mga LGU ug first come first serve basis sa mga residente sa dakbayan sa Sugbo. Sa pagbalik sab sa Pasigarbo sa Sugbo karong tuiga, usa sa ilang gibida maong kahigayunan sa mga audience nga mo-judge sa maong pasundayag. 80% ang magikan sa judges, samtang 20% ang magikan sa audience. Gibida usab ni Ibanez ang dakong papremyo sa mga aktibong moapil sa online voting. But the 20% will now come from the audience votes. We're in, you have to vote because this is 50. This is 50, right? So, para paspas lang ang atong pag-generate dayon sa result, gihimo na nato siya section. So, we have 10 sections. So, every 5 performances, a QR code will be shown and you are given at least 3 minutes to vote kung kinsa atong 5 ang imong choice. You have to vote for that 10 good para makita nimo from first to last good na performance. And if usa sa imong na choice adto mugi makadaog, you'll be given a chance to join the raffle draw. Wherein our first prize is a conquest pickup.
Makita ang mga mabulukod nga mga pasundayag ug konsepto sa nagkadai nga contingents pinaagi sa live streaming sa Cebu Provincial Government karon ng Domingo, Agosto 28. Alang sa My TV Cebu, kini si Angelica Faisanian.